So, unsa na tong design? Kaya wala ba ka nag-design? Ay, oo. Mong design kay Wani na design. Para di ano lagi ka rong design. Gold, pakakayo og. So to isa na sa ko ah. Sabon sa akong tiil. Pangin na ko siya. Unsa ra man noon to sila? Kanang gipit. Oo. Agad AirPods or biskan earphones nga wired. Ah. Uy! Ano ba? Tense. Ang gasa.